Giklaro sa DepEd Region 7 nga magpadayon ang senior high school curriculum. Ano ang report ni Alan Domingo? Mato ni Dr. Salustiano Jimenez, ang Regional Director sa DepEd 7, nga mga strands lang ang giwagtang aron magkuhaan ang load sa mga tinunan o makatutok sila sa ilang pilion sama sa elective sa academics o Tech Pro. Mutaas usab ang higayon nila sa ilang immersion nga mas dakong bintaha nga i-hire sa mga kumpanya. Matagan usab sila og NC2 certificate diin makuha nila nga libre ang assessment. Kabahin kini sa gipalambo nga senior high school program nga sugdan sa pag-abli sa klase din adunay 56 ka mga eskwelahan ang nahatagan og tugot samtang ang uban gipaubos pa sa evaluation. Ang senior high school nagpabilin, ang ato lang is gi-enhance siya and then gigamay ra na lang, no? Like ang core subjects instead nga more than 10, karon 5 na lang ka core subject. So and then more na ta sa electives o sa immersion. Ang atong immersion nga mga 120 hours or less before, so ato nang gipadak-an kay Samtang gikinahanglan ipaubos sa pagbansay-bansay ang mga magtutudlo sa ipatuman nga kabag-uhan. kaning duha is more on ato gyud tayong kuan na skills and to develop to let our kanang learners mature na. When you graduate nila sa high school, mature na sila, 18 years old, and they can land a job. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.